kalapati minasan o, niduol, pandamay. Hay te. Second destination mo sa Kubi Minasan, nami sa Chinatown. Mamahaw mi. Dala pa niyo dito na. Daghang mabaligya. Chinese gitu. Chinese. Ang istorya minsan Chinese. Pandamay ni. May suman minasan oh. Hai. Peking duck. Spiderman minasan oh. Nasa Kobe beef. Chinatown. So nagpila may minasan no. Sa kay palito ni busing. Ibo kay sa minasan dol gabi pa rin. Ano ka tangdan sa minasan no? So mo ni danggo aw. Marami na sa no among gi-order. Murag supaw nga gamay. So narami na san. Sa Japan minasan bawal ka magkaon maglakaw-lakaw pero tungod kay tourist spot mi sa diri ra mga tawo magtindog ra. Kami awe. Init. Ay, ito kasi mas. Di na may ganina mo nang ituyok. Singo. Peking duck minasano plastic na siya. Anay budbud. Anay suman. So kilasa ani. So among gi-order minsan kaning murag budbud giputos og bani sa saging og kani minasan Peking duck ang kuan. Chinatown arimas. Chinatown daki. Ni Peking duck minasan kani gibuhat pa ni madam. Tangan niya sauce. Hai, arigato gozaimasu. So nanas tong kamot minasan. Sa may lasa pre, bugnaw man. Ha? Hoy, talikod man ka. Nanas tong kamot minasan na mangita tag plaster minasan no para madokumento no kung paghungit minasan. Asa man ta mo tindog ani. So gatok ang taminasan no kay busy sila maikog man pud ba. So nara minasan. Una tilawan na to ning murag Peking duck. Nice sauce toppings. May kalapati minasan o, niduol, pandamay. Hay te. So lamay sa minasan, bagong lasa na po ng tilawan na to. Kalapati minasan ba? Hay te. So kanina po ang sa minasan. Diputos siya.
Atau minasan daun saging. Ang ilaha diri minasan kay budbud o gipot banis saging ba. Ah, hunto da. Ah, nasi ka ng kuan minasan oh. Ay nita eh. Murag nasi ka ng kuan. Ah, karne. Ah, sukanon di siya murag biko siguro ni, daw. Lawan na to minasan ha. Oh. Pilit siya minasan nga kuan. Gitimplahan siya bag tuyo, murag sauce ba nya karne. Okay pud siya minasan. Ang atong pilit sa to minasan gipuro manguntamis kani kidili minasan. Salamat minasan ha. Minasan no. Muna tag snack kanina. Pero pagilid mi. Daghan kayo mga Kobe beef gilay minasan bisagas nga kanto minasan ba. So, kilingkuran ko minasan no. Muna sikat sila Kobe beef. Balik na ito, balik mo dito. So, Chinatown minasan. Yes. Balik pa rin. Salamat kay minasan ha. Pahawa nami sa Chinatown minasan. Sumoto na enjoy na mugtuyok minasan no. Dagdag mga delicacy. Duhara mo na tilawan minasan kay daghan mig kaunon surahan. So salamat kay minasan. Mao ni ang Chinatown sa Kobe.